kasing-kasing. Bisan pa karon nag-open kami sa Brigada Eskwela, akong gipasalamatan ang mga sponsors. Ani ang karon nga nagdala ni mga items nga naa sa among atubangan, kini Ginoo akong ginaampo nga magpadayon sila Ginoo sa pagtabang di lang sa among eskwela ug sa uban pang eskwelahan Ginoo. Kay ikaw Lord ang naga-promise nga imo kung unsang imong ilang gihatag, imong pagalubrihon balik sa naghatag. Amahan na mong rangiton bisan pa sa mga teachers and staff, sa among principal, kay Ma'am Sally Crador, akong ginampo nga ang gugma sa mga bata, isip Ginoo nga among pagtudlo ang pag-manage Ma'am Sally sa among eskwelahan. Ang mga ginikanan mo submit sa mga teachers. Ginoo akong pasalamatan nga kinitanan imong ginapreparar karong adlaw. Lord, bisan pa nga mag-start kami sa brigada karon, akong ginapangayo ang fair weather. Ang maayong Ginoong panglawas sa matag isa kanamo, bata, ginikanan, staff, teachers. Ginoo akong pasalamatan usab ang mga open nga mga ginikanan, ang mga alumnos sa eskwelahan nga nagatabang unsaon namong pagpalambo o pagpauswag sa among eskwelahan. Kini tanan Ginoo akong ginaampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.